Ang Dios nagagamit og mga sumbingay sa paghulagway sa iyang katawhan. Sa paghulagway niya sa mga magtotoo. Gigamit niya ang pulong pamilya, panimalay, panon sa mga karnero, sanga, ug uban pa nga mga termino diha sa Bible. Karon sa libro sa Efeso, kining atong gibasa dili pa lang dugay, gigamit sa Dios ang pulong lawas sa paghulagway sa iyang iglesia, sa paghulagway sa mga magtotoo. Sa lawas nato, mga igsoon ko, kining ato ang kaugalingong lawas, mataglutahan, bukog, unod, ugat mga igsoon ko sa Ginoo, ug uban pang bahin sa lawas, polos gikinahanglan alang sa maayong kahimsog. Kung dili na mo function, ang matag bahin niini or ang usa sa mga bahin niini, maapektahan ang kahimsog sa kinatibuk-an nga lawas. Maupod ang iglesia. Ug matod pa sa Biblia, ang Dios nagapahinumdom kanato. Ilabi na din sa 1 Corinthians 12:8 nga ang Dios nagbutang og mga bahin diha sa lawas ug parihong mga mahinungdanon ang matag bahin. Matod pa sa English nga term. But now hath God set members, every one of them, in the body as it hath pleased Him. Okay? Gibutang daw niya ang matagbahin sa lawas sa iglesia, sumala sa gikahimutan sa Dios. Kung matod ta sa versikulo 7 ngadto sa 11, giingon diri ang Dios nagapahimangno kanato nga matag magtotoo, matag usa nato gihatagan tag buluhaton. Diha ta mahimong eksperto. Si Kristo wala na dinhi sa kalibutan sa pisikal nga kahimtang. Hinoon naglihok si Kristo pinaagi sa iglesia. Ang pisikal nga paglihok ni Kristo anaa karon gipiyal niya sa mga magtotoo. Ang gigikanan pod sa paglihok sa church si Kristo. Nga mao'y gitawag sa Biblia nga ulo sa iglesia. Ang utok mohatod og mensahe ngadto sa mga bahin sa atong lawas unsay buhaton ug unsaon pagbuhat. Maupod si Kristo. Mopadala siya og mensahe pinaagi sa iyang mga pulong ug ipaabot nganha sa matag magtotoo aron mahibalo ang mga magtotoo unsay buhaton ug unsaon pagbuhat. Unsa di ay kakahibulungan kining buhat ni Kristo para sa iglesia? Number 1. Una dinhi sa verse 3, matud pa sa English, "Blessed be God and the Father of the Lord Jesus Christ." Unsay gi-introduce diri? God. Kinsa daw kuno ang God? Ingon si Apostol Pablo, bless. Kung ang pulong bless nagagikan sa Dios, kini nagpasabot sa buhat sa Dios para nimo. Pero kay ang giingon man diri sa Biblia, ang Dios man maoy bless. Ang tao mo'y nihulagway nga ang Dios bless. Unsa may buti pasabot niya na? Pulong ni siya sa pagdaig. Meaning matod pa ni Apostol Pablo, dalaygon ang Dios nga amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Nga kinsa man di ay siya, unsa man di ang gibuhat. Matod pa dinhi sa Cebuano, dalaygon ang Dios ug ang amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga doon na siya gibuhat. Nagpanalangin kanato sa tanang panalangin, no? Nagpanalangin kanato sa tanang panalangin. So unang punto nga atong hisgutan maigsoon ko sa Dios. Ani nga verse, gipahayag sa Dios nga siya ang tinubdan sa tanang panalangin. Matod pa ni nga verse. Ang Dios nagapanalangin kanato, nagpanalangin kanato. That's past tense. Usa siya ka buhat ni Kristo nga sa Dios nga gihimo na niya diha sa mga magtotoo. Okay? Unya hinumdumi ang pulong blessed be God sa Ephesians 1:3, pulong kini nga litukon sa tao sa pagdaig sa Dios. Samtang ang giingon diri, God who hath blessed us, nagpasabot kini sa buhat sa Dios nga gihimo niya nganhi nato sa gikaingon nato. So, kung imong gamiton ang termino ni Apostol Pablo, mao ni atong makita ilalom sa atong unang punto. God is good and is blessed. He is a blessed God. Usa siya ka maayo og dalaygon nga Dios sukad pa kaniadto. Mao ba pod ni gibati nila ni Abraham sa iyang panahon? Matud pa sa Genesis chapter 14, verse 20, ingon siya, "Oh, and blessed be God the most, and blessed the most high God." No? Dalaygon daw kuno ang pinakalabaw
ang pinakahalangdon nga Dios. Unya matod pa sa Revelation chapter 5 verse 13, ako na lang ikat ang verse, ingon siya, blessings and honors and glory and power be unto him that sat upon the throne and unto the Lamb forever and ever. So kinsa day kuno ang Dios? Siya ang usa ka dalaygon, puno sa himaya, puno sa kadungganan, puno sa kagahom, nga alang lamang kaniya kini igahatag mga igsoon ko sa Ginoo. So ang Dios nagpabilin nga maayo dili lang ni adtong panahon na kundi bisan sa atong panahon. Pero unsaon ba nato paghulagway ang kamaayo sa Ginoo? Makaingon ba ta nga maayo kung pananlitan nagatubang ta og mga pagsakit sa kinabuhi, mga alamtuson, mga problema, maayo pa ba gihapon ang Ginoo ni ana? Ha? Yes. Bisan pa kung ang mga butang nagakahitabo sa atong palibot, bato ka nato, maingon man ang mga panahon, mahimong lisod alang kanato, pero matod pa sa Biblia, nagpabilin siyang maayo. Romans chapter 8 verse 28 ingon siya, og hingbaluan nato nga ang tanan nga mga butang masigtabang alang sa ikaayo ni adtong mga nahigugma sa Dios, bisan ni adtong mga gitawag sumala sa iyang tuyo. Kinsa day kuno ang makaambit ni ining mao nga buhat sa Dios? Nga bisan ang daotang mga butang makahatag og kaayuhan. Kinsa di ay matud pa sa Biblia katong nahigugma sa Dios, katong nagtawag sa Dios, katong nagatagad sa Dios. Ikaduha nga makita nato dinhi sa mao nga verse, dili lang kay gipahayag sa Dios nga siya maoy source of blessing, siya maoy tinubdan tubod sa blessing. Ang Biblia nagsulti, gipaila sa Dios kinsa ang nakadawat sa tanang panalangin. Take note, ang gisgutan sa verse 3, that's past tense, nahitabo na. It is a complete act of God. Nahitabo na, igsoon ko sa Ginoo, og naanana sa mga magtotoo. No? Usa ka kompleto nga buhat nga gihimo na sa Dios para sa mga magtotoo. So kinsa di ay ang subject sa blessing sa Dios? Kinsa iyang gipaila nga makadawat niini? Ang tubag, kita. Sa giingon diri, nagpanalangin ka nato. Sa English, who hath blessed us. Ang pulong as dinhi, nag-or ka nato, mupunting ni siya balik sa verse 1. Doon nagihisgutan si Apostol Pablo sa verse 1. Unsa may giingon niya sa verse 1? Doon nagigamit niya nga pulong balaan ug matinud-anon. So kinsa di ay kuno ang nakadawat sa panalangin sa Dios nga matod pa niya ginagpasabot sa kanato. Sila mao ang gitawag ni Apostol Pablo o gihulagway sa Dios nga gibalaan na o nahimong matinud-anon, no? Ang mga magtotoo igsoon ko sa Dios. So ikaw ug ako, kung giilan nimo nga misalig ka sa buhat sa grasya sa atong Ginoong Kristo katong iyang gibuhat dito sa Kalbaryo, nan balaan ka, santos ka, matod pa sa Biblia, gihimo na kang balaan sa tubangan sa Dios. Consecrated sa lain nga term, no? Sanctus sa Latin nga termino maigsoon ko sa Ginoo. So ang mga nagsalig sa grasya sa Dios nakabato na sa kaluwasan o gibalaan na sa Dios. Nakasiguro kita nga kita ang gipanalanginan niini tungod kay ang Dios ang nideklara nga gimatarong nakagikan sa imuhang mga sala. Unsa man ka kadautan kanhi, matod pa sa Biblia, gibalaan na ka. Ug ang Dios dunay maayong laraw diha sa iyahang katawhan. Diha sa iyahang mga anak, diha sa mga magtotoo. Mo na nga siguro moingon ang mga ubang mga magtotoo, ngano man lagi nga dawa man ako na sinati ning giingon nga maayong laraw sa Dios. Nganhin ako. Maigsoon ko sa Ginoo, ngano kaha? Nganong dunay mga magtotoo nga dili makasinati ni ana? Kung mahinumdum ta sa sitwasyon sa prodigal son, katubang masukihon nga anak. Sa dihang wala pa siya ni biya sa iyahang amahan, naa siya sa puder, sa dagaya, nga kahimtang, di ba? Pero sa dihang ni palayo siya sa iyang amahan, napabaghapon siya sa dagaya nga kahimtang? Wala na. Nahibalik lang siya sa dagaya nga kahimtang, sa dihang na-realize niya, nga kinahanglan siyang mubalik ngadto sa iyang amahan.
So doon ay mga Kristohanon, nga ang Kristohanon mismo ang nipalayo. Gikan sa dagaya nga kahimtang. Dili kay ang Dios mao ni palayo, ang Kristohanon ang nipili nga mipalayo or ang mga tao mo ni palayo sa Dios, no? Mo na gikasub-an pag-ayo sa Dios tungod kay ang tao mao ni palayo gikan kaniya. So ang polo nga hot bless us naghatag nig indikasyon nga ang Dios naghatag na sa iyang espirituhanong panalangin kanato. Buhat kini nga gihimo na sa Dios ug hingpit na kini nga buhat nga nahitabo na sa dihang mituo ta sa ebanghelyo sa grasya. Katuning time nga nituo ang tao didto ni nahitabo, no? Pero ang paggamit ni ini, ang pagkamapuslano ni ini, nag-agad sa pagkahamtong sa usa ka magtotoo. Pareho pananglitan. Ang Pilipinas gitawag ni nga lugar nga naglingkod sa bulawan. Pero ang mga tao nga wala na eduka mahitungod ni ana, nangatingala na lang nga, uy, katong mga ni anhi diri ni bisita sa amoa. Bulawan na itong ilahang tuyo, no? Naay istorya na sa una sa mga katigulangan ako ang nadunggan. Nga matod pa na daw kunoy mga nitibo nga siyempre kaning mga nitibo ilahang mga baboy, ilang mga silong tag-as man na. Ilang mga baboy nara dito sa ilalom, no? Buhian o do na may higtan katong mga anay, no? Karon doon ay naungaran sa baboy nga mga bato. O, para sa nitibo, bato, kay mga ituman. Unya, niabot ang panahon, pila to ka mga katuigan nga, gipaligid-ligid ra gito dito, gipaungad-ungaran sa baboy, gibutang lang dito sa punuan sa kahoy. Niabot ang panahon nga doon ay mga tao nga tigsuroy og mga pautang ba. Napa manggihapon na ron no, magpautang. So, nakitaan sa tao, unya, gipangayo. Tay, gamiton pa ninyo ning mga bato diri nga inyong gipangkuan? Wala man dong. Ngano man, sa ako na ning pangayoon. Unsa man di ay kay kuno bulawan man day kuno to. Ngano man, tungod kay wala may eduka. Bisan pag naana nimo ng mga butanga, dili nimo na mapuslan hangtod dili ka mahibalo ni ana. Unsa gingon sa Biblia? Ang Kristohanon gi-bless na daw sa Dios with all spiritual blessing. Walay na kulang kay all spiritual blessing man. So kung maghisgot ta og kadasig, doon na tayo kapasidad nga madasig. Kung maghisgot ang kaligon, na tayo kapasidad nga maligon. Pero kung wala kami mature, kay wala ka nahibalo, mahitungod ng butanga, dili ni mo na mapuslan, bisan pag doon na kay kagahom ni ana. No? So nagkinahanglan sa mapadayonon nga pag-cut-on sa mga pulong sa Dios. Ang pulong hot bless us nagpasabot kanunay pag-operate sa Dios, dili lang atong panahon nga gihatag na sa Dios diha nimo ang tanang espirituhanong panalangin, kundi bisan pagani hangtod karon. Taliwala sa imuhang pagkapakyas o pagkamadaugon, ang Dios pabilin siyang aktibo nga mulihok. Gawas lang kung ang tao na mismo ang modinay sa paglihok sa Dios. So, padayon tayo igsoon ko sa Ginoo. Ikatulo nga makita nato dinhi, gipasabot sa Dios nga unsa ang gilangkuban sa espirituhanong panalangin. Unsay mga nalangkob ni ini. Matod pa ani nga verse, pabiling gihapon ta sa verse 3, it is all spiritual blessing. So ang scope di ay sa gitawag nga spiritual blessing is tanang espirituhanong panalangin, no? Walay nakulang igsoon ko sa Ginoo. Gingon sa Biblia, all means total, whole, or every kind. Tanan nga gikinahanglan sa usa ka Kristohanon, aron maalagad niya ang Dios na ana. Diha niya. Na ana maigsoon ko sa Ginoo. God has blessed you, bless me over and above anything that we deserve. Managisgutan sa Biblia. Mobitaw na nga, kining, akong mga anak, one time, ako na silang gi-challenge. Ingon ko nga, naana sa dugo ang pagka-bright. Kung gitagaan sila, ingko tanawa niyo, naiparintin nimong summa cum laude. Na ako'y igagaw nga, mao gihapon, mga scholar, high ranking, ganit, tagas nag mga posisyon sa gobyerno. Ingko nga, naana ninyo ang ka-bright. Ang pagpukaw na lang ana ang kulang. Unsaon na pagpukaw? Mutuon. Mag-usam lang na kay ka-bright o niya, di po ka mutuon.
Og pananlitan di ay ang usa ka tawo wala ni ana wala sa iyang dugo ang ka-bright. Ilhang argumento ana og dili day bright. Engko kanan dili bright bisag unsa og ton bugo gyud gihapon. Di ba doon ay daghang magsigig kuan nga di gyud ba kakaton bisag unsa mo tudlo di gyud kakaton, no? Naay mga inana. Pero kung naaga ni nimo na nga kapasidad kay gibutang na daanan nimo sa Dios, pagpukaw na lang, no? Igsoon ko sa Ginoo. Naana ka sa poder, ipataas ka sa Dios. God's blessing in our lives no boundaries. Nganong walay boundary ang panalangin sa Dios sa Kristohanon. Siya may source, unya ang source naman nimo, no? Unya gideklara na sa Dios nga siya nag-bless na nimo. Siguro ang problema wala ma-utilize, no? Wala nagamit maigsoon ko sa Ginoo. Ikaw pat, giinterpretar sa Dios kon unsa nga matang kini nga panalangin. O giunsa kini pagpaabot sa Dios diha nimo. Matud pa sa Biblia, usa ka aktibong paglihok sa espiritu nahitabo kini diha sa kinabuhi nimo og nako. So mo na nga ang makabaton lamang ni anang gitawag sa Biblia all spiritual blessing katong dunay kaluwasan. Kay kadtong wala pa espiritu ni Kristo dili makaambit niini. Kay nag-agad siya sa aktibong paglihok sa Espiritu Santo. Nganong nag-agad siya? Kaya ang description sa Bible is spiritual blessing. Ug manay rason nganong gi-describe ni Apostol Pablo giunsa taniya pagsiguro nga iyahan nata sa Dios. Giunsa man na pagsiguro sa Dios? Gipatikan ka sa balaan nga espiritu. Timaan nga iyahan na ka sa Dios mga igsoon ko. So matawag nato nga sovereign work of God. Dili mahimo na sa tao. Kanang pwede man kang mohatag og panulundon sa imong anak, nga anak na kay nakoy gibili nimo imuha na ning yuta 1 ka hektarya. Pero pwede man na nga mausab pa. Ay nak ato na lang ning ibaligya, ilisdan nato ning laing yuta na pod. So mara bitaw na og mga ginikanan sa una nakasinati pod mi ana no mama. Sa una ako papa kay muapil man pug ihaw-ihaw aning nay mga pista. So isa sige magbuhi ta. Karon ang katingad-an man ako makatawa ko kay ang pilion para daw ko natos pista katong pinakagamay nga baboy. Karon niabot na sa punto nga may unang nidako ang gamay. Ingna uy nidako man na ato lang ni unang baligya ilisdan lang nato ni napabitaw ga sunod. Bisan dili inana no bisan sa mga lain nga mga anggulo sa kinabuhi usay dili honest ang tao. Pero ang Dios nagpabilin siyang honest. Mo nay nakaayo sa mga anak sa Dios. Why? Tungod kay siya nga nagtawag daw nimo ngadto sa kaluwasan nagpabilin siyang matinud-anon, no? So God is faithful and He has a wonderful plan for you, for me. Samtang ni apataning kalibutan na. Mo nang ako nagtuo ko nga di man kabubuton sa Ginoo nga ang iyang katawhan magkinabuhi nga kabos? Di ginakabubuton sa Ginoo. Pero nga namang naamay mahimog yung kabos, basig wala na diskubrihe ang pamaagi nga gikan sa Dios, no? Kay the more ka nga makasinati bisan sa mga material nga mga blessing, the more man ka nga mahimong epektibong alagad sa Dios. Kabubuton din na sa Ginoo nga magantos ka. Pwedeng in a moment, magantos ka. Pariho sa mga tao sa Biblia. Sila si Abraham, si Isaac, diha-diha bagyo dayon. Oo, doon na siya nasunod. Pero doon na sila gi-exert nga effort ug ang ilang pagdepende sa Dios. Tanawa si Lot. Nana siya kadato, pero sa dihang nigawas siya sa lugar sa promised land kay niadto siya sa Sodoma o Gomorrah. Nagpabilin pa bang bless ang iyang kinabuhi? Dili na siya bless. Nahimo hinong alaot ang iyang kinabuhi. So, kung magpabilin ka diha sa direksyon nga gitudlo sa Dios nga mao isubayon nimo ang pagpailalom sa ihang pagmando, masinati nimo ang kadagaya. Masinati nato ang kadagaya. Tungod kay una sa tanan gipasalig na sa Dios sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 3. Spiritually, we are already blessed. Ug ang mga material mununot ra na.
Mga igsoon ko sa Ginoo, pauswagon ta, magpailalom lang ta sa iyang paglihok. Ang Dios magadugang pagpanalangin sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi.